maabi-abihon kanimo mo tagada mong kabuotan liligod bulo badali kay uban na namukang isuroy sa nindot nga lugar makawag kakapoy berdeng kabukiran nga puno sa kahoy bugna og presko nga hangin mo huyuhoy dagan na bananong dili ka magutmat samtang naligo sa bugnong katubigan sa habog nga busay nga nindot tiguan bukid don ang lugar lami bakasyonan bukid man upataga mo ang tanaman maisan katuban pinyahan basakan utanon lagot mo na apoy prutasan diri sa among lugar wala kay mahayan. El Rocky, province of Bukidnon. We are live today with Bukidnon Base Facebook. O palakpakan!